May gabi sa tanan guys. Welcome sa atong channel. So may gabi sa tanan nga nananaw sa atong pagsuporta sa atong channel sa way puas sa pagsubaybay sa atong vlog. Salamat kayo sa inyong mga viewers, salamat kayo sa mga followers, salamat kayo sa pagsuporta sa atong channel guys. So ning kagabion mag-iskot kita sa pulo sa Ginoo. Diri sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 hanggang 4. Atong sigutan dinhi mag-igsoon ang pulong sa Ginoo. Ang ingon dinhi, dili ka magbaton og laing mga Dios sa tubangan ko. 4. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga nililok bisan dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa taas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. 5. Dili mo iyokbo ang imong kagalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abubuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa katulo ug sa ibabaw sa ikapat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. So nagiskot ang atong sigutan ni Wilson, nagingon diri nga alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan. So ang daghang klase sa larawan, ang mga hayop dunay larawan, ang tao dunay larawan. So ingon sa Ginoo nga dili ta magbuhat kadtong mga larawan nga atuwa sa langit o lalong sa yuta bisan sa ilalom sa tubig, dili nato sa buhaton. So kung ang dili tanan larawan bawal, depende sa larawan nga kung imong siyang giyokbuan o gisimba o imo siyang giludhan, submoti gibawal sa Ginoo nga larawan. Kay kung may tag larawan, daghang klase sa larawan. Bisag sa larawan ni Jose Rizal, kung imo nang siyang i-drawing o display nimo sa imbalay, lanay mo siya larawan na siya. So but pasabot, wala siya maghisgot nga tanang larawan buhaton bawal. Kundi depende sa larawan nga imong giludhan o gisimba o imong giyukbuan, mao na ang bawal sa Ginoo. So ang pagsimba og larawan kadtong imong gihimo mismo, nagbuhat ka og larawan aron imong simbahon o giyukbuan, sumao to yung mga larawan na nga gidili sa Ginoo. Kaya ang Ginoo espiritu, abubuan siya. So gusto sa Ginoo nga siya lang mga simbahon, kay mato pa ni sa Juan 4:24, ang Dios espiritu ug ang magasimba kaniya magasimba sa espiritu ug kamatuoran. So ang ingon sa Ginoo nga dili ka magbaton og laing larawan, ug dili ka magbuhat og larawan. So ang ingon sa Ginoo nga di ka magbuhat og larawan katong usa mga matangan dagwaya dito sa langit o dito sa yuta, ilalom sa yuta, kung usa mga dagwaya dili mo siya pagakulitan o dili siya pagabuhaton o haron dili mas haron dili mo siya masimba o dili mo siya maludhan o di po mo siya mayakbuan. Kaya ang gusto sa Ginoo nga siya lang ang mga simbahon. Glory to God. So ang larawan dili siya bawal, kaya nagdepende sa larawan nga ang gibawal sa Ginoo kadto lang nga ang larawan nga imong giyukbuan o imong gisimba o giludhan, mao to gibawal sa Ginoo. Kay kung ang tanang larawan kung bawal pa, so dili na pwede nga himo patag mga magpicture sa itong gulingon, di-display sa itong panimalay. Usaw na kalarawan, bisan mga mabutang nga itong makita nini, dunay mga larawan. Pero ang bawal nga gidili sa Ginoo nga larawan, katong imong giludhan, o imong gihimo, o nga niya imong gihimong gisimba, o imong giyukbuan, mao itong mga larawan na ang dili gusto sa Ginoo, gibawal sa Ginoo. Kaya ang atong Dios abubuan. Glory to God. So atong masabtan nga ang Ginoo
ang ingon siya dili siya di puta magbaton og laing Dios. Gawas lamang kaniya. Kaya ang Dios usara. So wala laing Dios.